Yana lagi ba inana ay nagilabdi inana lagi sa kayo. Ano bot man ka nga babae na ma instinct anak. Tuman ka sa inyo. Ay. Anak na, anak. Anak. Okay, final na. Kung 5, 1,000. Kung tulo, 500. Kung 2, 200. Kung isa ang sakto, 50 ra. Basta si uy. Kana. Di na mao. Di na mao lagi. Otra, di na mao siguro ba. Di. Sarong niratim 1,000 mong gato na. So, kana? Kana na? Ikaw, saman, kana na? Kana na? Hindi eh. Tarong nga pod. Kabugok mo sa kay nimo akadugay ba kay makakuan? Kana lang. Kana, final na na. Kana. Final? Ikaw. Final na na? Dili na mao uy. Dili na mao kapataka pero. Piling na ko dili gina mao gapon. Unsa dili mao? Final? Saman. Sayang kay 1,000 hindi mao. Tarong Last chance, last chance. Ikaw. baylo na to ning duha. Kini lagi na gina dinhi na lagi ni. Nya. Kami abay na to na kay para mahal-mahal mas lang abay ana. Dili lagi na mao. Tuman makagimong ako na nang nakuan siguro. Abi ni Yana lagi ba inana ay nagilabdi inana lagi sa kayo. Ano bot man ka nga babae na ma instinct anak. Tuman ka sa inyo. Ay. Anak. Okay, final na? Ismo na to na ba? Insakto na na. Kay kaming mga babae, anad mi sa mga ingon ani, mga instinct na mo. Tinuod na lagi na ba? Ikaw sa ismo na to anak to na ko dero ana unta ba ana. Ayaw na. Kana na lang oh. Sige kana. Aron na usab. Oh, anak. O kung final na, thumbs up na dayon kay para ato na ang konon. Feeling nako dili gid mao gyud. Feeling nako kay anak na siyaw, anak gid na siyaw. Anak. Sige lagi. Sus, oy magtuman makag-imo oy. Ana rabi, ana ra ba? Ayon na naggilabte, ana ra. Okay, final na? Ay na, sige na. Pagsagot na ba? Gaduga ba sa kay nimo makahuna-huna ah. Last chance, last chance. Pwede pa utron, last chance. Pagdali na ba? Gina na lagi. Oh, final Okay. na, final na. Final na. Ay, Yay. 1,000 na po na. 1,000 bitaw. Isa ra sakto. Oh. Tanawa. Bro. Tanawa. Ano ko sa imo nga sakto na. Klaro. Pwede ba? Klaro din. Hoy, ako mo ba nakaisakto anak? Ana. Ay, ako na. Ako yung kasakto bro sa to gina. Ako nakasakto anak. Hoy, ano ka sa hindi mo ako?